Yes, good morning 100 times Ma'am Jess og sa atong mga suking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast, ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa localized thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan ngadto sa kasadpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gibana-bana nga adunay mga bagyo uban sa pagpanugdog og kilat. Ang kalagmitan sa pag-ulan karong adlaw taas ug kasarangan ang pag-ulan. Ang temperatura managlahi tali sa kasarangang init nga 29 degrees Celsius ug init nga 23 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:27 sa sayong kabuntagon ug mosalop kini sa alas 6:03 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa tumang kaigsuonan nga nag-atang sa atong kadagatan, unang hunas kaganihang alauna 18 sa kadlawon. Unang taob unya sa alas 8:24 sa buntag. Ikadawang hunas unya sa alas 3:52 sa hapon. Ug ang ikadawang pagtaob unya sa alas 10:30 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restiliador, una ang Ginoo.